Duol na ang pag-abli sa school year 2021-2022. Apan tungod gihapon sa pandemya, wala pa gihapoy kasiguraduhan kung mag-abli na ba ang face-to-face classes o magpadayon ang distance learning program na gipatuman sa kasamtangan. Tungod niini, mihangyo sa Bisaya gyud si Teacher Gloria Dolar, School Head sa Santa Monica Children's Garden Learning Center Incorporated sa Munisipalidad sa Santa Monica sa Siargao Island. Ang unang tuig sa distant learning program, we feel hard. You know why? Because ang mga bata, di pa yun ang mga bata makakuha kung unsay distancing. Naglisod ang teacher pag-manage. But however, we tried our best that later on we educate these children. Ang laptop is a very most important thing na makatabang sa amo pagpadayon ng pag-eskwelahan sama sa mga pag-print ng mga materials na teaching materials, teaching devices, and mga reports, making reports because reports now are in computer na. Sa tabang sa dawatan ni Senator Bongo, pinaagi sa pagduol ni Bisaya Gyud Host Secretary Martin Andanar, natubag ang hangyo ni Teacher Gloria Dolar na matagan og laptop ang ilang eskwelahan aron magamit sa mga magtutudlo. Nagpasalamat usab si Teacher Gloria ug Father Larry Spuerta, usa ka parish priest ug mibarog isip school director sa Tungaan, sa gihatag ni Senator Bongo sa ilang tungaan. Magpasalamat ko kang Senator Bongo sa donation nga usa ka unit sa laptop pinaagi ni Secretary Martin Andanar sa PCOO kay kining mong laptop dako yun nga ikatabang sa Santa Monica Children's Garden Learning Center. Salamat kayo sa ka-unit nga laptop. Mensahe ko sa akong mga estudyante na magtarong kamo, magpadayon sa pagtuon kay ni anak, kumpleto na kita sa mga teachers makaproduce na sa mga devices because of the help of this laptop that we just received from Senator Bongo and from Martin Andanar. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!